Mayabas sa tao sa mag-shooting. Wait, ngayon. Tay dagkong bayabas. Dito sa babaw tao. Talagi. Tagasum, bawga. Wow. So, Wow! dagko ra ba? Kumitayan ta. Daghan ka ayong Kumitaya dyan among i-ano. Yung kita rin basa-basa mabalik ng bayabas. Oo, balian lamang na iya. Ha, bago Be, among ano be? Ibawg dong. Agay, di ko di. Ano ato tabangan be? Na may daghang ano god. Gani. Nami nagbay. Dami di ka to. Ano dong? Wala nga tayo na mo tani ron. Di, buluta lamang. Buluta lamang ta. Daghang ano? Dong na ito. Ate! Ba't ko ako eh? Ayaw, di, lumita. Nakakuha ko gusa. Wow! Kadag ko.